Ang atong unang pagbasa naghisgot og paglaom. Nga kining paglaoma mao'y giaghat ni San Pablo sa taga Tesalonica nga magdasigay. Unya unsa man ni siyang paglaoma? Nakahinomdomo unsay gihisgutan nga klases paglaom sa unang pagbasa? Ang paglaom nga si Jesus namatay unya nabanhaw. Nya kita sad kun mutuo niya mamatay gihapon ta pero mabanhaw og motipo niya didto sa lugar nga gitawag og langit. Ganahan mo na? Mura mamog mga patay. Araman mo. Mura magway lami inyong nahuna. Nakarong panahon na daghang kay na stress na nangutanan nako. Pwede nga nung porti mang daghanang nangamatay karon. Gahuot na mas minteryo. Wa na may kabutangan gani. Ang mga minteryo mingon fully book na mi. Ana, maghimo patag mga nitso. Madugay ani ko no, silaba na lang tani kay perti daghanan nangamatay. Nako na nga stress man na sila god. Na stress ba? Kay karon kong panahon na mura bag ang atong una-una kinig yung kinabuhi dinis kalibutan mo importante. Muna mas stress da yung tagda natay ubo. Ubo na gani, mura naging COVID na ni, COVID. Nya maglisod na gani ginhawa, COVID na gini. Nya dili na katimaho kayo, COVID na gini. Kamo mga guwang-guwang na dinhi, maguwang pagimunako. Hinomdom mo sa unang hilantan tag-ubhon ta, maglisod pa tag ginhawa. Wa biya lami ikaon. Mao mambitaw ng lutuan kita glami, makakaon lang taglami kung hilantan ta. Kung kanus awa na lami, una panunta palitan ana mga lami. Palitan din ta ana mga soft drinks kanang katong royal, nya itlog ana. Pero wa gani katong ginamos, katong unas ginamos ug maay kag lawas. Nya masakit na gani lainan gyud, lai para na atong masakiton. Munang uban magpasakit-sakit ta lang hinuon. Mao na kami sa una. Una, ipalit ni mama na mo kasagaran, ipakaon nga pan, katong biskutso, katong petibang mag-abog-abog ba? Ana, katong dunggan-dunggan. Tunto ang mga burikat, katubang tabisay na intaon ang ari, pati nang laina kanon. Pero masakit, kaya katong yung pan nga ilorde, katubang mga Francis, isuwa na yung sa gatas. Di kami katilaw ato, basta di ka mahilantan. Di kaubon. Nya karon man to mga panahon na inaron hinomdom ko to sa una. Nga bang tinguwa na ba? Karon stress na kay tastanan. Mo na nangamatay na lang no nya dili sad mo adtong ospital. Ay kay iswab ka dito na, ba positive ka ditsuon yung kag krimit. Anan lang sa balay. Nya mas stress man sad. Apatay. Mo na perting patay karon. Wagi siguro kamuron taud-taud patay na mo. Pero naata aning gitawag og Christian hope, Kristohanong paglaom, nga giawhag ni San Pablo sa unang pagbasa, di ta ma-stress, oy. Wa gyud stress. Padayon na gitas kinabuhi. Kay total inig kamatay, nagtuo ta Ginoo, mabanhaw ra man ta. Ni inig kabanhaw na to mao ra man gyapon ning atong naong. Si Kristo pagkabanhaw niya, maura man gyapon siya. Iya maging ipakita iyang kamot, tanawa tanawa di ba ni ang akong samad, akong kilid o na ang samad. Ako man gyud ni, ipakan ako ninyo ng isda be. Ikaon sa diya silang atubangan. Nya mao man sad ni ang mahitabo nato kung nagtuo ta Ginoo. Ang problema wa na ta motuos Ginoo. Kamo ni tuo pa mo Ginoo. Sure mo? Ay karon ang ato ra bang tuhuan kana ra bang mga kana magtukod mong balay, wa mo na eksa-eksa sinsiyo. Wa mo anang kanang naang pabinditahan diri ang kuan, pabinditahan ang kanang mga miraculous medal kay ihumol og ang mga sinsiyo ngadto adtong gikautan sa haligi kay adto kuno iugbok ang haligi na kung nga naman tukod bang gumig apartment pa der para kusog ang kuan. Sud sa income. Naku kamo nangandoy pa mo ana nga nakatukod gay may aning balay, nangandoy pa mo nga ma-bless mo maayo. Wa mo magtan-aw na mga way balay diha nga ang sinsiyo nga inyong gihuog dito
Angayan unta nang ihatag ngadto nila. Inyo naman nung gihumol di ana na ang yuta aron og bukas haligi kay para mudakog income, nakatukod magimoani kay daghan na kay mog income. Wa gyud mo magtan-aw ng uban diha nga hasta ganing inyong gipanglabay nga basura, maupay kabkabon, maupay hinay-hinayog kaon. Sobra na kay taoy. Saan? Na irog-irog anang naa mga higdaanan sa sayop ni kay kani makahatag nig sakit kay nagatubang ang imong tiil sa silangan sa asam day puno kasadpan ang imong uong ato silangan. Aron kuno nindot amot mo tinuod ba na ang imong bintana usban ni ang imong ihapsa imong hagdanan padung taas ipha kay sayop gani na madaot ka. Hala pagsulob mo ani mga unsa pa na inyong gipangsulob perti na daghanang gipangsulob nga mga punsiras-punsiras para kuno good luck. Mas stress ka na oy, magsalig ka na mga butanga. Ayaw. Unya kuhaon na mingo, hala patay na ko ani wa na koy panagang, wa na panagang. Ana dayon. Ang pagtuo nato ni Kristo, ang pagtuo nato sa Ginoo, maoy atong dadon karon, dili ni mga tuo-tuo. Ug ang pagtuo nagtug-an di ta mga matay, mabuhi rata. Nya unsa may itong buhaton? Matud pa ni Kristo diri ay. Sundo nato siya. Unsaon man nato pagsunod siya? Na niingon siya ay, ang espiritu sa Ginoo ania kanako. Kita pagbunyag nato, mikunsad sad nato ang espiritu sa Ginoo ug nagpabilin dinhi nato. Lingia na imong tupad. Lingia ba? Lingia ba? Niya man pangutan ina napa nimo ang espiritu sa Ginoo? Kay pagbunyag ni kunsad biya to ina napa nimong espiritu sa Ginoo o espiritu na nas demonyo? Tanaw ha si Kristo ang espiritu sa Ginoo anaa kaniya. Sunod, gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadtos mga kabos. Maayong balita ngadtos mga kabos ang atong isangyaw. Mauna itong misyon, di ba pagbunyag nato, dihugan man mo anang lana ang bata, di ba dihugan man anang lana, ako gidihugan sa ko anang lana. Unsa man ang misyon diha? Nga mosunod ta sa misyon ni Kristo sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Muna itong misyon para unsa man na siya? Para sa mga kabos. Niya pagigyonan, gipadala ako aron pagsangyaw sa kagawasan ngadtos mga binihag. Kanang mga gipangbihag ba gipang sana kaya sa una gud sa ila kuan man gud to kanang hantod gani karon kita sa tinud-anay mga binihag bayata colonize ba gibihag ta mentally mo na nga tanawa ang mga Pilipinos jutay ra kay Pilipinos nga naghunahuna pagpalambo sa Pilipinas jutay ra kayo ang ila jung ginahuna pagpahimos para sa Pilipinas. Kaya nga naman, ang mga foreigners nga nanganhi dinhi, ni anhi dili aron pagdevelop nato, kung dili sa pagsupsup sa atong mga bahandi dinhi sa Pilipinas. Nya gitagaan pagitaan ning mentality karon nga ato mga batanon hasta kining ato ro mga ginikanan tingali apil sad mo nga ang paglaom aron ta mulambo kana gyung mo abroad ka. You are already imprisoned and you are exiled mentally. Kamo, nilaom ba mo nga ni adinhi sa Pilipinas ang atong tingusbawan? Ha? O tuas abroad? Tira ba manubag ay? O pagpahiuli sa pananaw sa mga buta. Daghan kayo mga buta, depressing kayo nang di nakakakita oy. Oh. Daghan ra barong mga tao nga siga og mata pero di kakita. Na oy, daghan kayo. Kamong mga asawa, nakakita pa mo sa inyong bana. Daghan kayo mga asawa, di na mo tan-aw sa bana. Ang bana, nakakita pa sa asawa. Oy, tuwa na magtan-aw sa silingan. Magsigig pangandoy kanaon tao. Mutan-aw sa asawa, luod ni animal. Di na gyud mutan-aw. Labi nang magsigi nagyaw-yaw, to paganis kusina gayaw-yaw na. Sumingon ni ana sa diga putak-putak na sang animal ay.
Di na ganahan mo tanaw. Ang mga anak karon nga buta na sad, di na mo tanaw silang gidikanan. Magsigi na nagtanaw ng cellphone, internet. Na magani atong paaminon ka ng mga bata, kanang maso ato kog balay, ako mga igagaw, or ako mga kaila, kanang mga batang gagmay ba, yung bless mong father, gada, ani, mudawats kamot ba? Ang uban, iana lang eh. Kaya sige pag-ana, iana lang agtang. Iduk mo lang agtang ba? Kaya yung duklon, ugwa lang yan ang ginikanan. Ako lang sa mong duklon, ipapriso noong ka. Kana bang wa, na di na ganahan mo tanaw. Kaya ang ilag yung gitanaw, ang makalingaw ragid nila. Di na ka mo tanaw sa silingan. Daghan sa kayo mga buta nga silingan, kana sige na kugwali din eh. Nga wajud ka kita, nga di na kaagi ang ilang silingan in town. Kay tungod anang ilang kural nga perti gitawng piitas dahan, di jud ka kita nga nangabag-id na diha bisang multikab kay perti yung gamayas dahan. Ang ihatag ka na yung gamay kaayo. Di jud ka kita nga nagkalisod ng iyang silingan. Mga buta, pero gasiga ang mata. Oh, di mo ingon ana. Da, hilom lagi mo. Mo ni wa man ta magbuhat sa atong misyon, wa ta mahiusa ni Kristo, mo nang ma-stress ta. Kaya nga naman, ang nahiusa ni Kristo, adunay Christian hope. And this hope is very powerful. Muwagtang ni sa tanang kabalaka, muwagtang ni sa tanang kaguol. Namagiuban na to, nangaguols now. So, halala na naday ko ito kunot, halala na naday ko kunot. Ay pasag di nagmangunot ang imong naong. Halala puti na lagi, hala tiguwang na kutan-aon. Ay pasag di nagmamuti ng imong buhok. Ana, wa magani ka kapangutana nga maglisod na kagdulhog-dulhogon. Murag sanaw na kayong dulhogon ba? Bantay mo ana, ato mga batanon bata, ato man daganon ka ng dulhogon. Karon sanaw na ka, sige na kang pangitag asa ka makagunit. Ay dagan din eh. Kana ba? Kana bang musa ka kagagdanan sa una kana imunan tagsa-tagsaon nga to kana imong tiil ba tika ka to sunod ang karon iapas-apas na nimo ana sa apas diri ana inignaog sad pinatakilid pa apas-apas nga naman tungod lagi kay padung kita ngadto pero ay kabalaka na nga naman dunay umaabot nga lugar diin tuaron si Kristo ug uban kita kaniya kanunay. Wa na dito'y masakiton, wa na dito'y tiguang, pulos na ta dito mga batanon. Wa na dito'y magulanon, pulos na ta mga malipayon. Muna si Kristo diri, gisalikway sa siyang mga silingan, buot pag isang ihugs, pangpang, nilakaw ra sa Kristo, wa gid siya ma-stress, wa siya ma-discourage, gidawat lang sa diyang kamatuoran na doon nagay panahon nga kita isalikway. Pero dinhi na sa kalibutan, ay kabalaka nag isalikway ka sa imong ugangan, kanang imong ugangan nga otro sad nga yawanon ka istanan, ayaw kabalaka higugma ala na. Kana sang imong bayaw nga magsigi sa kontra nimo singhagan pa ka tungod lang kay pobre ka. Hasta imong anak dili nakahatag nimo gamay hinabang kay pugna na ng imong umagad nga 14 taong malditaha. Ayaw kabalaka. Oh, okay ra na. Mga matay ratang tanan. Pero ini kamatay, tua didto ang kalainan. Kay muabot ang Ginoo, matod pa sa atong tubag sa Salmo, aron paghukom, mo kinumdum, aron paghukom sa yuta. Kaning tanang ni asyuta, hukman. Nya, mga banhaw kuno to mga minatay, o kita nga naabutan sa Ginoo nga wa mamatay pananglitan mo abot siya karong taon-taon musaka ra puta ngadto sa langit kuyog niya kana kung nahiusa ta niya usa sa atong mga timailhan nga kita mahiusa sa Ginoo ang paghatag yung kalipay ngadto sa mga kabos ang atong kinabuhi usahay mo kabos usahay mo dato. Sa inyong tanaw sa atong parokya ron, kita ba din sa Paris nato, dato ta kabos? Dato gud ta. Wa unta ko mamaligyag slat. So, kabos ta oy, kabos ang archdiocese.
in relation aning atong gitukod nga kapilinha di Fatima. Kabus dato. Kabus, oy, kabus. Matud pang Monsignor Robin Labajo, mga tuig kapi nilang kumbati, ang 35 million nga budget, 5 million ra gyud ang ilang nakuha. Mani mo dinis atong simbahan San Vicente. Ang sa inyong bation. Sa kanus am ni mahumag humili pariaw. Sige, manindog na ta.